Walay maayong inahan nga dili mo buhat sa tanan alang sa kaayuhan sa iyang anak. Tanan gayud buhaton nila alang sa kalambuan sa ilang anak, bisan gani pagdalit sa ilang kaugalingong pagkaon, mabusog lamang ang ilahang o iyang anak. Mao kini ang gisalamin sa atong ebanghelyo, mga igsuon, na atong nadungog kung giunsa pagpunay o pakiluoy sa inahan aron ayuhon lamang sa atong Ginoong Hesukristo ang iyang anak nga gigiyawaan. Bisan og sa una giingnan siya sa atong Ginoong Hesukristo nga ang iyang pag-abot, no? Ang iyang pag-abot dili alang sa alang kanila kundi alang sa mga anak ni Israel. Apan tungod lagi sa tubag sa inahan na pag-ingon, serbisan gani ang mumho nga mahulog ilawom sa lamisa, makaon mga iro ilawom sa lamisa sa mumho nga mahulog gikan sa kabataan. Kining tubag na gibuhat sa usa ka inahan nga puno sa paghigugma sa iyang anak. Bisan og sa unang tubag sa atong Ginoong Hesukristo, mura siya giinsulto ba? Pero tungod sa iyang gugma, wala kini niya panumbalinga, kundili nagmalahutayon siya sa iyang pagpangayo o pagkitabang ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Gibuhat siguro kini sa atong Ginoong Hesukristo aron pagsuta kung hantod asa ang pagsalig sa babae sa inahan ngadto sa atong Ginoong Hesukristo, ug hantod unsa kalawom ang paghigugma niya sa iyang anak nga babae. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo nagpakita kanato sa walay pagpili-pili na gugma sa Dios alang sa tanan. Israel, hentil man o tumutuo, ang Dios andam na mudalit sa iyang gugma. Kay kitang tanan anak man sa Dios, kinahanglan lamang na kita mosalig kaniya. Ato usab na saksihan na ang pagsalig sa Dios o pagtuo kaniya mao'y makahatag kanato og paglaom. Paglaom kay ang Dios dili gayon mo talikod sa iyang mga anak nga nagpunay og pangayo og pakitabang, inubanan sa ilang pagsalig nganha kaniya. Ato kining nasaksihan diri sa atong ebanghelyo, dihang ang inahan moved by her love for her child and trust and faith in Christ, receive what she is longing for, mao ang kaayuhan sa iyang anak. Maong dili unta kita kinahanglan nga mahadlok sa pagsangpit sa ug panabang sa Dios. Dili unta kita magduha-duha sa pagpangayo ug pasaylo kaniya. Atong kuhaan ang panig-ingnan sa inahan dinhi sa atong ebanghelyo nga nagpunay og pangayo ug pakitabang sa Dios aron maayo ang iyang anak. Mabatunan unta nato ang hiyas na iyang gipakita, ang hiyas sa pagkamalahutayon na mosalig sa Dios aron unta kita makabaton sa iyang kaluoy.